mahait nga hinagiban bisan gamit sa pagpanglimpyo gidili na sa Talisay City Police nga makasud sa mga samang. Samtang sugod Lunes, gidili na usab ang pagpark sa gawas sa mga sementeryo. Ang report ni Femery Dumabo. Kay katapusang weekend karon sa di pa sirada ng mga samang, napanlantawan na sa kapulisan ang posibleng pagdagsa sa mga buot makaduaw ug makapanagkot sa mga lubnganan sa ilang mga mahal sa kinabuhi. Sunod Biyernes hangtod sa Martes, Nobyembre 2, sirado ng 7 ka mga minteryo sa Talisay City isip pagsunod sa kamanduan sa IATF. Matod sa hepe sa Talisay City Police Station nga sugod ugma gawa sa pagpahimutang og Police Assistance Desk gawa sa mga sementeryo, did-an na nila nga madala usab sud sa mga samang ang mga mahait nga hinagiban. No bladed weapons allowed inside. Kanang panglimpyo, sound systems not allowed. Intoxicating liquor not allowed. Foods may be allowed but you should not bring kanang daghan nga food. Samtang sa inisyal nga nakabot sa ilang tigong uban ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas gahapon, 30 ngadto sa 50% sa kapasidad sa mga samang ang tugutan nga makasud. Kung open siya, for example, there will be a threshold like 50% of the capacity mauray dapat nga ma-allow din. If I can recall it right, 1 hour limit. Karong Lunes, magbutang og mga traffic signage ang City of Talisay Traffic Operations Development Authority. Sirada no sabang daan padong sementeryo gikan sa mga sakyanan. Gawas lang kon. Layo ang sudlanan, maglakaw lang, pero doon natay ihatag lang nga exemption, labi na gid atong lugar sa poblasyon nga layo ang imong lakawon. So amo lang gialaw nga makasud pero igo ra nga mohatod, no? Like for example, kining mga senior citizen, PWD, Mabdos. Full force sa mga traffic enforcers ning panahon sa kalagkalag. Way tugutan nga mag-off duty o mag-leave gikan sa Oktubre 25 hangtod sa Nobyembre 2. Uban ni Jun Solon, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak!